Mama man kunin mo day. Pulbos. Sige, kanina na. Pili makamang. Tanong si Tumali. Mana tiyang? Sige. Isa na ka. Isa na ka, oh. One. Wait lang. Bato, pick. Bili sa tayo. Ganon ay. Balos, oh. Sige. Sige. Next. Pila na may tiyang. Isa-isa na. Bato, pick. Tabla. Bato, pick. Dog si. Kinsa? Atayin. Tama ay. Day, basin nagdaya ra ka day, basin nalagot ra ka nako. Pili lagi kami pag sa video niya. Pwede ka na? Oh, alam. Pakita po sa ko. Nangapag lagi ka ba? Bato, pick. Tabla. Bato, pick. Tabla. Bato, pick. Tama sa tayo. Daog ko. Saan naman ako? Pila ay katulong. Saan naman ka day? Dere. Paano na to? Nangapag na kay Kagulbos. Ikaw po sa video tiyang makita. No. Hi guys. Okay, next. Kapila nako kaduha. Katulo. Katulo. Duha na lang kulang. Nakay 20. Okay, bato, pick. Pizza tiya. Tabla. Bato, pick. Tabla. Sik tabla. Bato, pick. Daog si mama. Kana. Dekanon ako na. Asang nangum. Duha na ka. Duha na. Oh. Isa na lang labaw nimo. Bato, pick. Daog sa tayo rin. Oh. Kapila na ka. Daog man ko. Kaupat na si mama. Isa na lang kulang. Nakay 20. Ayuhagid. Ayuhagid mo. Para na rin. Nakaabot agad sa liog. Manaraba ko pang pang hapbat ra ba? Ay, no. Hello. Kilala siya, upat. Upat na. Bato, pick. Tabla. Bato, pick. Daog si mama. Kasi wala na ni pulbos day. Tangit. Tiyang. Dahil pulbos. Ngam. Puno na akong pulbos tiyang. Puno na kayo. Yes, agtangon ako kay. Kita lang sa ratong kadaog. Isa na lang kulang nimo. Nakay 20. Isa na lang. Okay. Asang kamote mo? Bato, pick. Na, tabla. Bato, pick. Daog sa tayo rin. Summa ay. Lima na. Ikaw lima na. Ito yan. Katulo pa yung mate. Siya na kanan. Kung ikalima na panag na akong kay na may 20. Ay, anak ko na ano. Daghan na ana. Agoy. Gisulod pa sa ilong. Oh. Hi, hindi na. Itsuri nito yan. Yan, ito sa yung mate. Kaya hayag kayo ito. Wala na. Nakay 20. Ikaw na ang piyo. Ay, sani. Tiyang. Ikaw na ang piring. 1, 2, 3. Hala ka! Hala, dayaan! Manunguling mo na ako. Agi kay pulbos. Dayaan kayo ni si Tiyang.
na, naray mong 20. Wala ka uling dyan na. Nangis-gis na siya dito ba?